Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Inimposumos aliquid adversos veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kinigi po niyo po sa kalagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Oy padayang makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Sabado, Pizza 13 na. Buwan karon mahigala sa September tuig 2025. Straight to the point. Og karong adlaw mahigala atong gisaulog mga kaigalaan sa DYHP RMN Cebu ang atong ika-62 na no nga anibersaryo mga sukit ti paminaw. So ato lang halaran po o mga pag-ampo mga higala ang atong Sibyaanan no nga padayon pa nga mulungtad mga sukit ti paminaw. Unay pinaka-importante mga pasalamat o mga dugang mga pag-ampo alang mga higala sa malungtaron pa dugang pa mga katuigan no sa Sibyaanan DYHP RMN Cebu nga ni-exist mahigala sud na sa 62 katuig og nahimo siya mahigalang source of entertainment ninyo pinaagi sa itong mga drama, nahimo siyang source sa mga balita, source sa informasyon, source sa mga educational programs og labaw sa tanan ang ato mga diprinsipyo nga mga komentaryo o mga diskusyon sa kahanginan. Straight to the point. Og ang DYHP RMN Cebu sud na sa 62 katuig nga nagiya sa atong mga issues no sa kahanginan og ubay-ubay pa no nga mga ato mga higalang pagpadayon isip watchdog sa unahan pa sa ato mga higalang pagpadayon sa atong pagpanibya. Straight to the point. Okay, sa gyapon tagantag pagtagad mahigala niya karon sad mga kaigalan tingdagkot ron sa mga debuto ni Senior San Antonio de Padua sa 13 man mga sukit ti paminaw og sa Birhen sa Simala with due respects to mga igsuon nga naa sa laing tinuohan. Ang mga Katoliko ubay-ubay nga iya mga debuto nga maoron mahigalang tindagkot sad ngadto mga higala sa mga milagrosong mga santos o mga santas karong Pizza 13 nining matagbuwan. Straight to the point. Sa gyapon tagantag pagtagad mga issues nga may labot ng lungsod, nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gyapon mga higala sa atong pagaban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Naguna sa atong maisgutanan karong nga buntaga mga higala, kapulisan sa Dakbayan sa Subo nangandam na sa paghatag og igong seguridad alang sa dakong rally ugmang adlaw batok sa korupsyon. Straight to the point. Dinhini sa Sugbo mga kaigalaan aron pagsiguro nga magmalinaon ang kinitibuk ang kalihukan. Straight to the point. Dito sa kauluhan wa na nanggawas sa mga tao, nanggawas sa mga estudyante, ni rally na mga sukit di paminaw. Gumikan ining grabe mahigalang kinawatay sa kwarta sa baha. Straight to the point. Ang flood control projects nga dunay 545 billion dili ni milyon ha bilyon mga sukit di paminaw. Straight to the point. Ang naanod sa baha. Kaya di talanig kataw-katawa. 545 billion na anod lamang sa baha. O aman na may galas bulsa sa mga buaya. At ang hatagag pagtagad rumbuntaga mga sukit di paminaw. Kay ang katawhan ni ay gikawat nga kwarta, direktang apektado ang mga tao. Mas grabe ni. Mas grabe ni kay direkta nga apektado ang katawhan. Kabantay mo? Lahi man tong ubang kawat day nga dili pa direkta nga maapektaran ang katawhan kini gikawat ang kwarta nga para sa flood control. Ang resulta inig uwan labi na karon mahigalan nanungog sa gyud ang panahon nga magsigig uwan, di malikayan nga mahinumdom gyud ta sa flood control scam. Sa flood control scandal. Straight to the point. So maigo sa baha mga higala inay gibadgetan kadako day sa budget alang unta niya na unya wa man magamit wa man modapat dito kay gikawat ang kwarta maigo sa baha luoy kayo ang mga residente sa flood prone areas mismo pagani sa dili flood prone areas kay ang tubig mahigala mo kuyanap bisag asa na lang. Straight to the point. Naa mga kaygala ay mga riprap na nangabungkag kay way kabilya
Doon na po mga higalay uban nga wa gyud riprap kay ghost project. Straight to the point. Direktang naapektaran ang katawhan. Muna nga nanggawas na gyud alang sa mga rallies, mga sukit tigpaminaw og mga adlaw daw nagikatakda ang rally dinhi sa Sugbo usab labot niini. Straight to the point. Sa pikas bahin Governor Pambari 4 andam nga mobukas Kapitolyo nga adto mag-opisina ang Independent Commission nga mosusi sa flood control ug infrastructure project sa gobyerno. Straight to the point. Welcome mahigala matod Pambari 4 kumuanhi sa Sugbo mag-investigate ang Independent Commission. Welcome. Pwede siyang matagaan magahinan og magahinan mahigala og lugar diri sa provincial capital aron mag-opisina sila. Straight to the point. Aron pod mga higalang masusi pod og una kining mga flood control project sa Kapitolyo. Labi ng mga flood control project sa probinsya, katingalahan kayo mga higala nga dunay mga distrito nga tuwa dito pagkadaghan kay flood control projects. Straight to the point. Ngano ka nga tuwa dito ang pinakadaghan? Katanig pagtagad dumutaga sa tubuan uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa laing bahin mga pasayro ng reklamo kay 50% lang sa usa ka gatos ka mga modern jeep nga apil sa libreng sakay ang nituman sa kondisyon sa programa nga mobiyahe sila o mupasakay nga libre sa mga oras nga sakay sa buntag ug sa hapon. Straight to the point. Ano ni ang problema ron? Ang maong reklamo gipadangat na ngadto sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board kon LTFRB. Straight to the point. Ang 01K nga ruta matod pa Orhilio to Park Mall ang biyahe ana. Pero ang uban wa mo patuman day. Ato ni hatagag pagtagad dumutaga sa atong pamanuman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Unsa man mo patuman mo din ha? Katotoan na kadawat sa subsidies gobyerno, gitagaan og kwartas gobyerno aron mo apil ni ining libreng sakay. Unsa naman ning kalakiha? I hope mahigala no? 3,500 subsidy ni ana. Nyawa mo mutuman ang ulikta gyapon mo plite, mura man mo natakdag mga kontraktor. At ni mahigala tagag pagtagad ron. Di ko no mo biyahe sa mga oras sa libre mga higalang sakay. Mo'y gidangat ining kalakiha ron. Straight to the point. Katanig pagtagad dumutaga sab sa tumunuban mahigala ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang dugang mga balita sa kauluhan, Hesus Ginoo ko. Ang kanhi kongresista Arnulfo Teves, kongresista sa Negros Oriental gitugutan sa korte nga makapiyansa sa kasong murder. Straight to the point. So gawas no na si Teves, temporaryong kagawasan kay nakapiyansa. Straight to the point. Katanig pagtagad sa higala, akong respetaran ang korte nga nihatag ining maong bail mga higala. Nining maong desisyon, pero ganahan ko mobasa sab sa kinitibuk-an mahigala nga desisyon sa korte. Labot ani. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin Senate Blue Ribbon Committee magpadayon sa investigasyon ini bahin sa anomalosong flood control projects bisan sa pagtukod na sa presidente og Independent Commission. Straight to the point. Ingon na ba tong lower house dahil nga na may Independent Commission magsabot na ta sa Senado nga di na ta mangimbestigar. Mura man ni mahigala gilawgaw ang investigasyon niya mangundang natag imbestigar. Lahi man ang inyo kay in aid of legislation man kaha. Basta tarungon lang ang investigasyon, Ang problema kay gilawgaw naman manilugaw taning kalakiha. Straight to the point. Panahon mahigala nga atong giyahan na katawhan kay basig masaag niya ta sa isyu ba. Dili ta angay masaag sa isyu, no? Kining flood control project, klaro man na kayo, kisay nakapahimos mga contractors. Klaro man na kayo mga sukit tigpaminaw, kita po bitaw mo ato mga pamilyang Diskaya. Unya sunod, ang taga DPWH. Klaro man na kayo. Ang sunod, kinsa man may galay responsable sa pagbutang anang budget. Diha na karon mga sukit tigpaminaw kay ang ilang madali lamang. Ang kontraktor may dalion lamang. Hala, basulon ng kontraktor. Hala, iduot ang kontraktor, iduot ang DPWH. Ang dako-dako may higalang buaya, wa maduot. Muna giingon, way lalis, kini mga tawhana, mga buaya ni. Apan doon naman mga higala sa pamilya sa reptiles. Kini mga di may nga tuko mo'y nadakpan. Ang tuko ang ibid o ang haw. Ang dakong buaya wa pa. Kunuhay mahigala mo pa, kunuhay mag-imbisigar. Kay kinsa may responsable diha pagbutang sa line item diha sa budget, Mao nay problema ron.
kay ang pinakabastos ka budget, ang uban na ba mahigala, ilan na mga kaigalang i-divert ang isyo. Sige lang, okay lang, ibalik dito sa panahong Gloria, ibalik sa panahong Noynoy, ibalik sa panahong Duterte, way problema. But remember, ang pinakabastos nga budget, ang 2025, ang pinakabastos nga budget, ato na manghigalang gisgutan. Kinsa may responsable, ana? Martin Romualdez o si Saldico. Straight to the point. Kay ang power of the purse, balikon ko, o katuto ang mga, kahibaw ang mga pursa students, ana, kahibaw mahigala ang mga nanginguskoy kabugasya, o kato nga mahibaw atong pahibawon, o kato nahibaw ato mahigalang pahinumduman, nga ang power of the purse naa sa Congress. Particularly sa lower house, mga higala, sila maoy nagmaniobra sa budget. Sila'y gamhanan, labot na sa budgeting. Pagbutang ng line items diha, mga sukitig paminaw sa budget, sila. Anong makaiskapo man sila indikin? Ngano man nga ang iduot ug maayo kaniman mga higalang ato gyapon na sa iduot kay reptiles man gyapon na nga pamilya. Kini mga higalang mga dunay scientific name nga Crocodilos Contractors. Di apay taga DPWH nga Crocodilos Ininieros. At di na to kalimtan ang mga Crocodilos Congressmanos. Labi na mga higala ang dako kay buaya sa Kongreso. Ang Kongreso Crocodilos Tambaloslos. Sila may gamhanan diha, sila may namutang sa budget. Under sa atong 1987 Constitution Article 6, naaman din ha. Sila may gamhanan, ang lower house in particular, tuwa na dito specific na under the Constitution. Kanya karon dili sa may maigo. Ato Saldico naguna-una naglarga sa Amerika. Ato Saldico may gala kay ko insect man to mga sukitig pabinaw with due respect sa mga insect. Ang prinsipyo siguro to dahil mga kawat gamay patay, kawat dako patay, maipakawat dako. Ala karon gi kuana na do na mga nagkumpos mga kanta mahigala. Karon nga buntaga tagan tanig pagtagat sa mga uban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Malagi yon. Kawat gamay patay, kawat dako patay, same rang pataya. May pakawat dako. Ang mga anak mahigala bida o baka kaon mga sukitig paminaw 700,000 usa lang ka panihapunan por bida. Straight to the point. Ang samtang ang mga kabos mahigalang mga magbubuhis diya in taon nagilaid sa kalisod wa na gani hapit gi kaon. Ang mga anak sa kontraktor mga sukitig paminaw por bida wa oroy mga higala gi butirik ang tiyan. Kini uguban pang mga iskutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Sa serbisyo publiko maaasahan mo mga mali